Dili gusto sa Ginoong patyon ta, pero gipahinumduman tao. Sins are like credit cards. Enjoy now, pay later. Amahan namong balaan samtang magasugod no sab kami ning ikalima nga gabi. Hatagi no sab akong kaala mo kay balo sa pagsultis kamaturan aron among masabtan ang among kadasigon nga naag yun diha sa Ginoo. Kining tanan mong ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kumusta naman kamong tanan mga kapaglaom mong kanunay nagasubaybay aning atong programang Are You Ready to Cross? I hope and pray nga kitang tanan mga kapaglaom na nagyudta karon sa espiritus pagtabok mga kaigsunan. Atong naisgutan a call to leadership. Gitawag na yung kas Ginoo. Ayaw na pagduha-duha mga kaigsunan, mga kapaglaom, kay ikaw na yun, ikaw na lagi. Ikaw na yun ang gipangita sa atong Ginoo. Na ay mga qualification, paningon ng Diyos, qualified ka niya ni. Pwede ka niya mahimong leader, mga kaigsunan, mga kabatanunan. You are very qualified to be His leader, mga kaigsunan. Timan ini. The poorest person is a person who cannot afford to smile. Ang pinakapobre nga tao sa kalibutan, kanang tawo nga dili kabalo muka tawa. Mo nang we need to smile. Smile po mo diayo, puntaon mo grabing magulanon, mapugay tao mo. Kapara nilakiha ba? Balag kong ngipon, basta mo smile. Kaysa nindot kag ngipon niya, mura po kag naog kugtong, ayaw po, smile. Maayong gabi kanatong tanan. Timan ini, mga kapaglaom. Sins are like credit cards. Enjoy now, pay later. Mao ni ang sala. Gitugutan, ikaw sa Dios, ang bayad sa sala kamatayon. Pero nganong hangtod karon wa pamangyog kag namatay? Anong hangtod karon mga kaigsunan? Gusto ba yun sa Ginoong patyon ta? Dili. Dili gusto sa Ginoong patyon ta. Pero gipahinumduman tao. Sins are like credit cards. Enjoy now, pay later. Our topic for tonight is all about heart and soil. What are you made of? Una ko isulti kaganiya mga kaigsunan. Never enjoy life in sin. Because the time you enjoy your life in sin, you will pay for it. Magbayad mangyapon ta. Ayaw punan ang imong kasing-kasing sa sala. Karong gabiuna tukion taning kasing-kasing ug ang yuta. Unsa ka nga klase nga yuta ug unsa nga klase nga kasing-kasing naa ka. Niya, the sower, the seed, and the soil. Ato ning tukion mga kaigsunan. Niya sa Luke 8 verse 4 to 15, usa ka na kaistorya sa parabulo ni aning gipanganlan og mag-uuma. Diya ni mo mabasa ang maong istorya mga kaigsunan. What does a heart open to God's voice look like? Diya ni mo makita mga kaigsunan kung unsa nga klase nga kasing-kasing ang abri diha sa atong Ginoo. Mo na itong ipang-discover karon. How can we nurture it so that the seed of God's word will grow and take root? Unsa may atong himuon, mga kapaglaom, mga kaigsunan, kay para kining atong kamatuuran nga naangkon karon, wala gyoy makakuha niini. Niya ba? How can God's word produce a spiritual revival in our lives? Unsa may angay natong himon. Let's go over. Let us start to cross again this heart and soil sermon. The sower. To sow means to scatter seed over the ground. Dili ka pwede nga magtanom na may kanta. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Pagtindog di ka upo, kay nabawog na ang buto. Wana, bawog naman siya. Usa gani ka mag-uuma, daghan gyud na ang imong ipugas. Kami sa una, wa mo ko katry ng mag-uma. Wala ko katry ng mag-uma.
Pero nakatry ko nga nanungog kong mag-uuma. Kaya mitong bag-urang gidarob, unyab, gilara sa mugdagan ng iyang gidaruan, kay lahi man na sila na may uban na ng murag unsay ngalan na ngalan ng mga mag-uuma. Ilan nang i-prepare ang yuta, mga kaigsunan, kay para pagkaugma, tamnan, sa may tabua, high school pa mga the time, nangita bitaw mig damang mga kaigsunan dito sa lasang, wa mi kabalo nga kadto na yung yuta nga mong yagian, unsa, gi-prepare na ito kay para tamnan pagkaugma. Pagkaugma ay mong saba, nga ako to, pagkaugma mga kaigsunan, pagkalaguta in taon sa tag-iya sa uma, bungkag kay dito na ko gidalang akong mga barkada kay nangita mig damang. Bungkag in taon ng ilang gipanganda mga kaigsunan. Hangtod karon wa gyud madakpan mo na ay mong saba kay ako to ay wa gyud madakpan. O kinsay nagbungkag ato mga kaigsunan. Ang pagtanom kinahanglan daghan. Muna ayaw gyud mog surrender. Na ay uban mga kaigsunan, mga kapaglaw, mo surrender sila. Gikapoy na kog tudlo ani, gikapoy na kog tudlo sumana, gikapoy na kog tudlo sumana, gikapoy na kog tudlo sung usawa. Ayaw gundang. Daghana na siyag tanom kay pag-abot sa panahon mga kaigsunan, manubo raning atong gipang tanom. Okay? Ang usa ka manananom, the sower, mag-uuma, tigpugas mga kaigsunan. Di ba kakitag tigpugas, kwaong isa, itsa. Dugay kay mahuman. Manang uban naa sila unang-una nga negatibo. Ha? Nganong dagan ako mga kaigsunan karon, nilahi na po na akong kansip karon, akong kansip, sige, pangbautismo na tanan eh. Kay nato isa dito, yun natinag ang akong kasing-kasing, nga niingon ang usa ka IP, gikas bukid. Kaya sa pastor, ha? Video ako pastor. Kay basig nagtuwang mga tao nga kaming mga luma, dili mi ginahanglang Ginoo. Oh, majino ni mo na. Naisulti social media pastor, kaila sa social media na may cellphone. Nga kami pong mga taga-bukid, kaya basig nagingon sila, nga kami wala na Ginoo. Nagpabautismo in taon, mga kaigsunan. Akong ipangutana, pwede mutabang ang among simbahan, ang Adventist, nga dili mo magpabautismo, o nanginhanglan mong bugas, ha, tagaan ta mong bugas. O nanginhanglan mong pagkaon, tagaan ta mong pagkaon. Tagaan ta mong biskwit. Ayaw lang pagpabautismo siya, nga dili, pastor. Dugay na minaminaw ugwali. Nya karon kay namin ni dula mo dito, gipasabot mi, na karon magpabautismo nami. Ako og yung gipasabot, niyon sa video ko. Ingna si bukalibutan, nga bisan kaming mga luman, nangita mi sa kamot sa Ginoo. At tanawara. Nga naman, wata kabalong moingon lang ta, nga kining mga tawana, grabe na to ka-judgmental. Pero wata kabaw, abot sa panahon, tinuod. Dili na nila ma-absorb tanan karon. Wa man gani ma-absorb na tong graduate ta. Ikaw ni graduate man ka na-absorb din nimo. Uloy. Hangtod gani karon na pa mga kay pagbatis, pag-backslide ka na pa mga tao, wa gyud din taong kahuman. Diba? Sometimes judgment. Wa nato makuha ang prinsipyo sa Ginoo mga kaigsunan sa pagtanom. Apoy ba mingon nga, pero kadto lagi pastor tanuman tagyutog. Okay lagi kay na siya mga kaigsunan. Ang problema lagi ikaw, mabito tong topic na to kagabi nang inahanglan ng Ginoo kay kung ako ray pasagdan ninyo nga pastor, unya 1:100, dili naman to may tabo tong panahon ni Gideon. Nga ang 300 kabuk 1:10,000 gipatay pirde. Dili manibugna ni may lag Armalite niya kung gamit may magpinusilay ni kay dali ra kay na imuon kaluwasan man ni mga kaigsunan. Kung gusto kag quality, ikaw mismo karon nga naminaw, kanang imong silingan, kanang imong igsuon, kanang imong igagaw, nahala, duula na, pangtamni na silag pulong sa Ginoo kay pangharbison ta na ang problema, ikaw mismo ang problema. Wa makadilihok. Oh, dili na pwedeng ang usa is to 1,000, di na namo na maabot. Kining pagkasuwer mga kaigsunan, it represents two things. Two person. It represents to Christ, nga sa matag karunugon niya, sabwag siya sa kamatuuran. O ang ikaduha, nagrepresent usab kini kanimo mga kaigsunan. Ayaw ka magtinapulan, pastor, gahig mo kayo nig ulo, dili sila gahig ulo, ikaw ang gahig ulo.
Ang sugo sa Ginoo sa imuha, lingkuri, istoryaha, imong igsuon, imong relative, imong kaila, bisag kinsa, way gahig ulo basta suod nimo. Di man ako nakaila. Imo manang kaila. Mabito ng kagabi, gisgutan na to, gitawag na lagi kas Ginoo. Ayaw na pagpakugang nga mura pagkagluyos, bakukang mubagtok, batok. Ayaw na. Gusto ka mo balik ang Diyos? Lihok! Tabang in taon sa pagsabuag mga kaigsunan. Di kay puro lang ka negatibo, negatibo, negatibo. Magsigit, ano wala ko na? To sow means scatter seed over the ground. Scatter ganino. Dili squatter. Scatter ba? Posible po kayo na tao kakalibutan na wa kay igsuon. Wa ba kay igsuong ni backslide? Wa ba kay relative nga wala sa kamaturan? Naaman. Ako naman, o siya kong giniingon, ginahinay istorya, we may live in a different mga kaigsunan, religion or whatever, but we need to follow one manual and that is the Bible. Para mag yun eh. Di mag yun ko makiglalis. Oh, scatter lang yun nga kuha. Dili squatter. Ha? Scattering seeds should be many, not one. Di man ninyo na. Nakamu nga musultim, undang na ko, kay gahi, kay gulo akong anak, pastilan. Mayon lang Ginoo, okay, kapuya naman ka, undang na po ka ginawa. Oh, asa man ka, papiliun ka. Ako, mas papiliun ako nga bahalag, gahig ulo, ala, sultian, akbayan, ampuan, tuluan, muna kang uban, mo surrender. Kay gahig ulo, mas gahi, tag ulo nga nas kamatuuran. Kaya ang sugo sa atong Ginoo mga kaigsunan, panglakaw ka mo, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. But the question is, what are you doing? Lingkod, cellphone, Facebook, Twitter, TikTok, saan naman? Yan na yung mga, ni-graduate ka, na kay batchmate. So may gihimo ni mo. Gipasagdan nga nag-inom dito, nga matay na ganinang uban o gininom. Wag yung kay nahimo nga classmate nga nakas ka matuuran. Sayang ang ilang kinabuhi og dili nimo sila sultian. Una nga iyo ka magsigpamahid, ay, walay klaro. Sige kag pamahid og tae sa uban niya ikaw, nagkapurigit na di kadya, nanimaho po kag tae. Why not you tell yourself, okay, I will work para na ako'y i-present sa Ginoo. Oh, di kay magsigig pamahid. No, kay ang pagsabwag dinaghan. Ako isa raman ko. So, tanaw, not one, dapat daghan ta. Nga musabwag sa mayang balita. Not all of the seeds will grow to maturity. Timan tanang gipang sabwag niya na, di po na tanan kay pangkaunon man na siya. Munang ayaw mo katingala. Ngunong matingala man mo nga, backslide. Perminti na siya makiso. Panahon ni Jesus Christ, ni backslider. Panahon ni Adan ug iba, napoy backslide. Panahon ni Noah, napoy backslider. Hangtod karon di na mawala ang backslider. Ang problema kung ni backslide sila, nga wa sila'y kamaturan. Para rin istultiya mga, wa pagani mo magkauyab, nagbuwang na mo, muna'y delikado. Wa pagani sila mabautismoan, ni backslide na sila, kaya ang ilang silingan nga na'y kamaturan, mura mampug na sa impyerno ang ilang kalibutan. Maunay problema diha. Dili na problema ang pag-backslide. Kay moabot ang panahon tawagon. Even the Israelites was a backslider. Pero ingon ang Diyos, ako silang tawagon og usab. Tanong. I am not afraid. Baptize in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Kaya kung ang tanan lang mga Kristohanon nga mutuos Ginoo, naglihok lang yun mga kaigsunan, besan pagkadasimana, naag yun tay mahalad nga kalag sa Ginoo. Pero problema wa man. Ni-retire na lang ka sa imong trabaho mga kaigsunan, asa man. Pila ka buok sa imong mga kaubanan diya sa trabaho, nga imong nasultian, God loves you, God needs you, come, wala. Magkita mo, puros trabaho, ning retire nila mo, trabaho magyapon. Kay perminti sa tunguna, hadlok, lisod, di mo too, lilayag reliyon, kita pa'y ni comfort. Nga wade ka kasuway. Ako, di ko ninyo makuan magkaigsunan, kay kami sa akong wife, bisag di na mo kaila, number 1 ministry we do is the prayer ministry. How many people we have prayed? Bisag namin diya sa kuan, may ko sa wampuan, kanay. Namin sa palingki ha. Namin diya sa dalan, mga kaigsunan, makamit may mga friends na mo among pangampuan. Kaya naman, I don't know kung ma-meet up na ko ni siya, buhi pa ba?
At least as a Christian, as a follower of Jesus Christ, I gave my best to pray for that person. I'm telling you, Bible study mo na, pero sayang kayo, 10 years mong nag-uban, wag yun sa kadungog ni mo may tungod sa Ginoo. Way pulos na kinabuhi ang mga kaigsunan. Sayang inyong panag-uban sa trabaho, sayang inyong pagkabarkada, sayang ang inyong pagka-classmate, sayang inyong pagka-childhood, sayang inyong pagka-best friend. Unya ka ng tanan nga mga katuigan, nangamatay na lang mo, inigrecord sa Biblia, wag yung kakalitok siya nga God loves you, ning agik-ik na lang ta. Karon bitaw, mag-reunion mi, makahinumdum gina itong mga classmate, magragara gani sila, paghilo mo kay nas pastor. Nakasabot sila, kaya ako mislanginan, ayaw mo pagyunana kay ang Diyos, madunggan yun na nilangan ni kanaw, ang Diyos mahigugmaw na lang kaninyo. Mayroon sila, tanawa na, gibadlong na tang pastor. Kasabot sila nga pastor ko. Kasabot sila nga gipadala ko. Sige, kasabot sila nga classmate ko. Pero ako naglipay og nahimong malipayon gayon. Kay di sila magmahay nga nag-classmate yun meaning kalibutan na. Basing magug ka ng inyong mga classmate ba, magbahay nga nag-classmate mo, nagbalik, sige no, nang inyong mga kauban sa trabaho, magmahay na hinuna. Ha? Jesus is the sower. Gipasa na siya karon sa Ginoo sa tuwa. Kita na pod ang nahimong mag-uma. Hala pang walihi, hala pang tamni ng mga tao dito. Di ka magsigig negatibo. Sige kag negatibo, hangyuan na lang ang Ginoo nga muundang ka kay wa mangyapoy kapuslanan ng tanan. Sige kag negatibo may tungod sa pulong sa Ginoo, may tungod sa pagsangyaw sa mayong balita. Undang kay wa man ka nahimong negatibo sa imong trabaho. Undang kay sayang kay imong kinabuhi inigbalik sa Ginoo. Ang balaang kasulatan nagsulti, mga matay ganining mga dautan nga wa kay gihimo, singlon gyapon ilang dugo sa imo, nyag nay 5. Bayo sa man ani mo. Sayang kay mo sige simba-simba diha. Sayang kay mo paghatag og tithes nya. Ang imong mga amigo dito kay bawo na gyud ka, ay di mang hadlok man ka. Hindi man nimo pusilon ingnon ra man nimo. Simple as this one mo nga. Ayo kay pagpalabig ibon brag kay classmate gyata, mamatay kag sayo diha. Pero mingon mo pud ang uban pastor na magoy istoryas sa usa ka joke nga nag-ingon. Nga nakuno ni mga grupos palahubog, kunya ang iyang amigo na bag-o naman. Digingnan daw siya, dalilingkod sa God. Kaya wala na may giganahan ni mo, gisa nga, balik lagi inom, sa dili na lagi ko, kay nagpabutismo na ko. Gibag-o na ko sa Ginoo, dili na ko mubalik anang inom lagi. Kaya diha ko hapit mamatay, sa sultian ta ka. Kita uno magyuta, mag-amigo magyuta din eh. 5 minabilin, nanigarilyo pa ni isa, tanawa ni imong amigo, ba, yaw-yaw na to ilang leader. Di gani ka mo balik og bisyo, wa na gyud kay amigo kay mga matay ming 5, ikaw na lang gyud usa mabilin. But the good news is, wa gyud nagpadala ang maong batan-on. Sometimes pressure. Magpadala tas pressure sa trabaho, pressure. No! Come on, let us cross. Tanom para sa atong Ginoo, mga kaigsunan. Ha? The seed dirita sa kuan. Ha? Unsa man ni? Seed contains the life of the plant. Mangutana ko ninyo, di man ko mag-uma, pero nakatry mapuntag ka ng uma-uma. Kaya dito sa MVC Zona, nami ka ng subject about ng agriculture. Gipaguyod pag ganyan matong kabaw mga kaigsunan, wag ko, gamay kay kong grado. Kuandra kong grado, mga 93, kay partang nakuas, bakat, katob yung toro sa MVC. Gipagunit ko mga kaigsunan, unsa mahitabuha nga ang utok sa baka na sudlan, magdautang espiritu. Nangisog minon, gipanggukod minon mitanan. Wag yun taong ko kasulay og daro mga kaigsunan. Pero nangutana ko sa usa ka agriculturist, unsa mangyod, mangutana ko ninyo unsa mangyod mga kapaglaom, ang unang mahitabo sa usa ka liso ay kini mahimong dakong kahoy. Ako sa gipungutana, ang iyang gingon, ang unang mahitabo, kamo unsa ka? Sige be, tubag daw, comment below. Comment below. Kabalo mo sa unang mahitabo, ang unang mahitabo mga kapaglaom, sa dili pa ni mahimong usa ka dakong kahoy, mamatay sa gyud ang usa ka liso. Ang usa ka Kristiyano mga kaigsunan, ang usa ka gusto mo atog langit, ang usa ka ginganlan og follower ni Jesus Christ, dili ka pwede mo sunod kang Jesus Christ unless you are dead in your past. Dili gani nato biyaan ng atong kagahapon, nothing will happen. You can never cross. You can never cross your life. Dili ka katabok. Hangtod nga dili ta, I am crucified with Christ. God's word is the seed. Ang pulong sa Ginoo maunay liso nga gitanom sa Dios. Mo bitaw nang naagyod magbasag Biblia mo nang ako, sultian ta mo tanan, wa pay nagbasa sa Biblia nga wa nagbag-o.
kanang mubasa kag Bible, muabri na gani ka ni mga kaigsunan, imong basahon ng pulong sa Dios, daghan kag makatunan, daghan kag mameditate, mabag-og yun ka. Because God's word is the seed that represents the seed. Mutubo, kay unsay trabaho aning Biblia, iya kang i-transform, iya ng patyon ang imong kagahapon para bayluan ka sa Ginoo mga kaigsunan ug bag-o nga kinabuhi. Ba? God throws His word in some unlikely places. Nay nakadawat ani mga kaigsunan nga mga pulong sa Ginoo nga dili maayo ang ilang pagtipig niya na. God calls us to sow the seed of truth in human heart. Gitawag ka sa Ginoo. Ayaw pag tinapulan, ayaw pag negatibo. Tanawa unsay giingon sa balaang kasulat sa Spirit of Prophecy. He left his home of security and peace. I like this one. Muna ning dugay panahon akong ginasulti sa inyo ha. He left his home of security and peace. Left! Agtoy pagkanindota. Kung di ko ganahan, mulito ka na nga word, mga kaigsunan, sakit para sa kuha. Pero atong bisayon, gibiyaan sa Dios ang himaya diha sa iyang amahan. Ha? Iyang gibiyaan ang iyang trono sa universo. Aron makaangkon sa kalisod, pagpanintal o hilabihan kakasakit ni aning kalibutana. Di ka maulaw? Di ba ta maulaw mga kaigsunan? Nga, dali ra kay kamuadto ng inom, sigarilyo, bilar-bilar, dula, unsa pa ng uban diha gipanghimo, dali ra kay na nimo himuon. Tanawang gimo ni Kristo sa imuha o. Be, kaya nimo ni? Kaya ba nimo ibaligya imong posisyon kay para lang sa usa ka tawo nga ibaylo nimo? Kaya ba nimong dato ka magpakapobre? Ikaw pobre, kaya ba nimong magpakamatay sa imong silingan nga pobre? Look at this one. Gibiyaan sa Ginoo ang iyang himaya sa amahan. Gibiyaan sa Dios ang iyang posisyon sa trono sa universo. Kay minaog dinhi kay ang kasakit nga dapat sa imo 100% he crossed the borderline of his divinity. Are you not shy? Ha? Ang atong Ginoo sa langit iyang gi latas, iyang gi cross, iyang gitabok ang usa ka dili dapat tabukunon. Pag-abot dinhi gilatos, gisipa, giluwaan, gigapos, giblasphemy, gibalikas. He received everything nga dapat ikaw ang mudawat ni ana. Are you not shy? Di ka mauwaw, ana? Ha? The throne of the universe he left. His life becomes mine. Nangay ko na, ako nang gi-translate. Siya na sakit, ako na ayo. Pagkaninuta. Siya na samdan, nahinluan ko. Iyang gipasan ang kalbaryo ko. Ang lansang sa cross, kagawasan mo. Ang iyang paglansang sa kalbaryo, sa cross, kagawasan nato mga kaigsunan. Are you not shy? Kamauwaw? Makalilisang. He've done everything. What more? Ano pa ba ang kailangan gawin ng ating Panginoong Hesus? Who are the forerunners of our Christian faith, who died in the faith of Jesus Christ? Walden says, tanawa na, John Wycliffe, these are the forerunners of faith. John Hus, death was around them. Ang kamatayon naglihok o naglibot kanila. Apan ang kamatayon wa magpugong sa pagsinggit nga sila giluwas Ginoo. Ang maong liso, ilang gidawat, ilang gibisbisan pinaagis pagampo o pag-connect diya sa Ginoo makaigsunan. Sa dihang sila na-connect na sa Ginoo. And I want to tell you, even they died, they are happy. Now, pagkamatay ka, simuang bana, pagkamatay ka, kusuki ka muhilak, ano mitong, kusuki ta muhilak, may mga was tong pamilya, grabe kita muhilak, mga mata itong parinte, grabe ka itong hilak,
Pero wani mo gila ka ni mong sala, nga niadto ka tong beer house, suyo, pag sigarilyo, inom kag beer, bilar-bilar ka, patay-patay, slawas, inom ka ng mga ilimnon nga masakiton, wani mo naghila ka ng imong sala. At ubangan sa Ginoo. Mabito tong usa ka vlogger, nagsulti, binuang man niya tong trabaho sa ingon niya. Ingon pa rin siya nga, ingon nito sa ka vlogger, most of you heard this one, ingon siya, o Ginoo mamatay, lutuan og binignit. Pero kang tao mamatay, ihawag baka. Sige ko no, palando. Kamu kuno'y pamalando nga na. Ha? Nagani patay, gwapo kayo og balay sementeryo, palitan na tong tagpila ka tausan, pero pagtabang simbahan, bisag sin isa ka buk, madlok tagtabang. Oh, sao man ni mo? Asa may mugbayas anaron inig paghukom sa Ginoo? Beaber, wala. Sa eskwela, misag unsa bala, gasto kay pahumanon, gasto kwarta, bata, pag, sige. Halos ang buhat sa Ginoo, mapalyar na lang kay tungudagang kay tagastunon. Wa nang winta ang Dios. Pero di ba ta maulaw? Adto ka sa school, suyop imong kwarta, niya ngayo sa Ginoo, Ginoo, ludlo din ka, Ginoo, bangi ko, Ginoo, bangi ko, bangi lagi. Gitabangan, gihurot na po dito. Wala na kwarta, Ginoo, di ta maulaw na. Nabanguan, oy, naitabangon nun, nailima kasako nga kinan, di yung kakatag. Kaya, man, ay kwarta, kay tuwatanan sa eskwelahan, dito dapat ka mangayo sa school. Dito dapat ka mangayo sa company, dito dapat ka mangayo sa asa ni mo gi-invest imong kwarta. It's a bias. Tanawa lang ning mga Christian faith, dili sila bias. Even they are surrounded with death. Ha? Napalibutan sa kamatayon. They cross their faith. Ilang gitabok ang ilang pagtuo. Amen? Kamalipay ng mga kaigsunan. Kani, umabtan kani sa Waldenses, way siguro ikaw pa'y nagsulti. Kung ikaw si John Wycliffe o si John Hus nga gisunog, way siguro musulti ka, it's a prank. Ate, karabito to ko akong servisyos, Ginoo. Ate, krato, it's just a joke. Buyan din ka. Kay joke ramang kantanan. Timan inyo makaigsunan ka ng joker, nga kinabuhi, wag yun ay labot sa balasas, pagkaluwasan makaigsunan. Timan niyo, living testimony sila ni Jesus. Ikaw, living testimony sa trabaho, living testimony sa school, living testimony sa barkada. Are you a living testimony of Jesus? Grabe mong barkada, buutan ka siya. May pa'y mong barkada, nakatestify pa nga buutan ka. Maayo ka, pero ang ginawa yun, bisag jam mo. May pa'y mo ang kwa, nakatestify pa yun na ni. Mabito na ako magkatawa, dagan kay mo testify. Buutan, makining bayay, buutan, makining lakiya. May pang mga tao mo testify. Nabi kanta kaningon, I'd rather have Jesus than silver and gold. I'd rather have Jesus than men's applause. Gipakpakan ka sa mga tao, pero ni isa ka manulunda, nagtulo ang luha, kay wag yun nagtugtog sa trumpeta. O man kami dool. Wa ka nangaig pasaylo, mura manigikinanglan sa Ginoo. To become a living testimonies of Jesus. Nangamatay ang Waldenses, si John Hus, si John Wycliffe, ug uban pa nga mga Christian forerunners and mga reformers atong panahon na mga kaigsunan. They died. All the angels prepared the trumpet to be sound because their soul crossed their faith to the other lines. Gidalag yun nila, besan pag nangamatay sila. Are you a living testimony of Jesus Christ? Of His goodness? Of His love? Who are you? Ha? Basig tao rin pakpak ni mo, ha? Delikado ng tao mo pakpak ni mo. Taman rin na sila diya sa imong lungon. Buutan kayo ni. Pero ang Ginoo gani mo confirm nga buutan ka. Ang Ginoo gani mo confirm nga mahinatagon ka. Ang Ginoo gani mo confirm nga hinimba ka. Himasa kag basta Ginoo ang mo declare nga matarong kag balaan sultian ti ka. Human sa kamatayon bangunon ka sa Dios. Say amen. Amen. Pero tao rin mo sulti ni mong gwapo ka. Expire. Ako, di ko ganahan. Mas mahining asawa lang na ako mo sulti gwapo ko. Kaysa ulug-ulugan, uy, gwapo, uy, cute, Miss Pastor, bot-bot. Di ko mutuwa na.
That's true. Ay, pag Ginoo gyud musulti, confirm yun na. Pero tao na expiration, appreciation ra na dirita sa soil. Sa maning soil. A perfect soil has these elements: nitrogen, lime, phosphoric acid, and potas. Kana siya nga classic nga yuta, perfect na, nindot kayo og tambok na siya nga yuta. Ha? Unsa man na, ginganla na good soil. Pagka ninduta na mga kaigsunan nga soil, ingon ana gani imong yuta, nindot kay natamnan mga kaigsunan, ha? Perting ninduta tamnan na siya. Enemies of the plants, weeds, bugs, drought, etc. Apan kining mga tanuma na kung naa gani maayo nga soil, na ay maayo nga pagtubo sa tanom, na apoy mga daotang espiritu. Sa tanom, kanang mga weeds, mga sagbot-sagbot, mga mananap, mga insekto, ug drought, ug agkainit, etc. Kadaghan, musugot kag sa dili ang kanang imong pagpangalagad, daghag langaw. Daghag lamok. Sa pa, insekto. Kalilisang. Nakatadto bitaw ko sa kabarangay, gipanganlan lang barangay langaw, mga gigsunan, makalilisang. Ang langaw gyud, nakaingon jud ko, murag, sila gyud na nag-iyas tibok barangay. Ay mga barangay langaw, magkaon ka makigsunan na petsan sa makaon imong langaw sa kadaghan. Maglibog na lang yung kag-asa, kay umukaon ka itong barangay, dapat nakasaklose niya, naka-aircon. Pero sa diyang amo po nga baran, manulod ang mga lagaw, mangumpanyer, mura magpatay. Na gani isa nga kuan, adto ta din mamatay gani sa kalangaw na kumpanyera na ananag gani nung langaw. Munang ang ilang ginamo to, dili nila patyon ang langaw kay mangumpanyer. Kini atong pagpangalagad na mga weeds, na mga bugs, na mga drought, na uban pag mga klase nga mutuok sa tanom, diha sa maayo nga yuta. Apan sultian ko kamo mga kaigsunan, sa panahon nga kanang imong kinabuhi, nakapokus diha sa atong Ginoo, kini sila patyon ragyod ni sila sa normal nga paagi. Kini mga weeds, mga bugs, mga drought, ay mga chemical nga gamiton nga mga wala na sila. And God will use His chemicals of love, patience, and power to kill all these weeds and bugs and drought and etc. Kining etc. mo'y pinakadaghan. Basta etc. ganiwa, nagyun nagi, murag pareha sa itong ninangawat, dakpan man siya, ingonin ng pulis. Ikaw nangawat, no? Siya, sabi, kuha ni mo, nangawala, daggan na pagkaya dito, ingon dire, sa report, gikawat ni mo ang rep, tando pa rin kawatan, gikawat ni mong radyo, gikawat ni mong laptop, etc. Ingonin ng kawatan, kanang etc. sir, wa na ko na midawat. Wa na ko na gikawat ng etc. Ambot, masig katong akong silingan mo nangawat na ng etc. Kay pirti magdaghanag na nga wala, di etcetera na lang yun. Kining etcetera, astila ning daghanag yun mga kaigsunan. But I want to tell you, once you are in Christ, you will have all victories. The soil is our heart. Dagang kag problema, kasakit, depresyon, ala, dagana. Karon naray bagong balita. Sa wapa ko nagsugod mga kaigsunan, na ako'y nakitang balita. Nga nana po'y giluba kay tungod sa silos. Unsay may dahilan na ng silos, tungod kay waya mo po. Motong nakapost ko, depression because there is no presence of the remover of the press. Walay presensya sa Ginoo. Mo nang magkaproblema ang atong kinabuhi. Dagag mga relasyong magbuwag. Kay ang kasing-kasing, na puno na yung taon mga igsoon sa mga kaaway sa tanom. O sa gingon re, there are 4 kinds of hearts. Wayside, rocky, thorny, o ang healthy. At uning tanawon isa-isa mga kaigsunan. Wayside, unsa man nga klase nga kasing-kasing. Masig mo nimo kasing-kasing. Imong gidawat ang pulong sa Ginoo, pero imo ni siyang walay gipagbili. Dawat lang ka, pero way bili. Mo nang hangtod karon, mamalikas gyapon ka, isog gyapon ka, kay ang imong kasing-kasing wayside. Unsa na wayside? Street food. Kilid-kilid ba? Unang hangtod karon wa ka na bago, hangtod karon tapulan ka, hangtod karon half ka magsimba, hangtod karon way klaro imong kinabuhi. Hangtod karon wa pa ka nagpakasal, hangtod karon nangabit ka, hangtod karon nagfornication ka. Kay ngano man atik-atik man ka piki man na imong style. Gidawat nimo ang pulong sa Ginoo pero nada kay gitrampol nimo gamay gitrampol. Imurang gibasura. Undervalued, wa nimo na gitagaag higayon. Nagsunod na ka sa filosofiya sa tawo mga kaigsunan. Tanawa, Satan, kung sa iyong sa balang kasulatan, Satan steals the word out of hearer's heart. Dali na kayo.
Perte ra yung daliya. Kining mga tao, mga kaigsunan nga ilang gidawat ang pulong sa Ginoo, pero wala niyo na gitagaan og value. Basta ra yung daliya. Dawat lang, okay. Wala, inana may mong kasing-kasing mga igsoon, wayside, inana may mong pagbati karon, okay. Nag-worship ta ron, okay. Pagkahuman, balik na po. May nanadagang mga tao, inana mga igsunan. Sultian ta mo, dili tanang kasimba maluwas. Dili po tanang maluwas na po simbahan. Napa may mga katawan ang Dios nga tuwa sa layong dapit. Wata kabalo unsao na siya pagluwas, iya na sa Ginoo. Una nga, dili tanang buutan gasimba. Dili tanang gasimba, buutan. Una kaya na may uban, lingkod lang dito simbahan, kaya na may gipanginanglan. Ayaw. Mong niyang kasing-kasing wayside. Ikadua, Rocky. Unsa man ang Rocky? Rocky Road. Ice cream man ang Rocky Road. Unsa man ang Rocky? Nero? Rocky. The word of God has no root and no depth. Wala, tapaw rin yung kayo. Huwag yun nangugat, bisan gamay. Sa gamay na lang yung kayo. Huwag yun. Gamay lang sulti, brad. Yabag magagamay, brad. Dali na akong simba. Kung yung nanaan man lang inyong pagtanaw sa ko, daggan na kigyaw-yaw, gituluan naman ta. Brad, ingon ani magyod ter, ingon ani ter ha. Nabayta ko'y gibadlong mga kaigsunan. Ako siyang gibadlong, ako siyang gingnan. Uy, Adventist man ka. Ayaw, pag ingon ani, gingnan mo ko niya, mind your own business. Uy! Rocky. Wa gyud siya'y ugat, wa po'y kalalumon mga kaigsunan. Removes the word. Satan removes the word from the heart. Tanggal, Unang matingala ka, bisag gasimbab, naapagyapoy batasan sa pagkayawanon. Una, Rocky Road, wa mang yun lagi kaugat, bisag. Pangutan-o ni mo, ay nako, kadaghan mga kaigsunan na ako ang mabisitaan sa kong pagka-district pastor. Nangangkay kong mabisitaan mo yung say, mo reverse ni mo, katawan ako. Reverse pastor, sige ganito, God is love, 40 na edad. God is love niya. Ang napyo ko gibisitaan, nila na ko isulti. Sige, ikaw may reverse. Kuan pastor ka ng remember the Sabbath day to keep it holy. Asa ganyan na makita pastor tanawa? Sira magkagunaw nagtrabaho, God. Mag-worship, di magtarong, magtulog-tulog, magpiyong-piyong. Ang kamaturan na batoon, wag yun na ugat. Stilan ing nako. Nang ako mag-worship mi sa among balay, kana yung mata kayo akong mga anak, kay gusto yun ako, nga naag yun masabtan ng akong manak, baalag bata, ginagmay. Kaya karon, nagbunga. Malipay ko sa akong anak karon mga kaigsunan, nga musulti na sa mga nga, Dadi, mag-worship ta, kay wat na ka-worship, pagkanindutas kong pagbati. Makalimot na kusay sa akong kabisi na ako'y anak, nga murimay na nako, mga kaigsunan, kanin yung mga anak. Biaber, ang problema, dili problema ang anak, ang mga ginikanan way worship kay mga Rocky Road ang pagdawat sa kamatuuran na as batuon nga kasing-kasing. Humok ang kasing-kasing para sa trabaho, humok ang kasing-kasing sa pagpanginabuhi, humok ang kasing-kasing sa pagdawat ng mga kwarta, pero gahi ang kasing-kasing sa pulong siya. Way worship sa buntag, way worship sa gabi, wa nangugat gikuha siyawa. Munang hangtod ron, ang panimalay, murag gihapon na demonyo, murag gihapon mga kaigsunan na sa impyerno, makapil ang mga bata, pagdagkos mga bata, nangaminyo sa mga lagyong lugar, karon nangawa ni Ginoon. Removes the word from the heart. Kuha, siyawa. Be, unsa man imong kasing-kasing ron, Rocky? Sigwa nangugat ba? Ayaw pag-atik-atik, ayaw pagpiki-piki. Remove that rocky heart from you. Be true and honest. Ikatulo, thorny. Unsa man ning thorny? Muning mga taong nidawat sa pulong sa Ginoo, pero ilang gitugutan ang mga kalipay, mga kabalaka, mga kasakit, cares, worries and riches and pleasures nga maoy mutuok sa ila. Chokes the word from the heart. Unsa nagkatuok? Kalipay. Ay dili magugko kay ko pastor magakuan ba kay maulam magugko sila kay maura ba niya ko magkaubanan? Wala tuok. Thorny. Klase sa kasing-kasing nga gitok, mas mahadlok pa silang mawad-an og amigo, mas mahadlok pa silang mawad-ag ka negosyo, mas mahadlok pa silang mawad-an og kapartner kaysa mawad-an sa Ginoo nga maoy nag-source sa tanan. Inanabay mo kasing-kasing? Ako nagyo ko'y namita pa na.
ingko dapat magsirado yung kaganangkuan adlong Sabado. Si Pastor Mamungo ng panahon nga kanang kusog, mga brigod. Kay sayang kuno do, kay ang ila kuno dong mga silingan. Tanawa, sayangan siya. Kaya ang iyang mga silingan, diha jud kuno daw mamalit sa iya, ha? Yung sa na pastor, wala sila makaon. Concern pa siya. Pero wala siya concern sa iyang kaluwasan, mga kaigsunan. Ug ang katapusan, gipanganlan siya og healthy. Sa man Satan could not steal. Makalilisang. Amen. Glory, glory, hallelujah. Ang yawa, di kakawat, di kakuha, kang pulong gikan sa kasing-kasing ani nga tao. Besan pag-unsaon niya, yun mo kuhan, nagtapot, mura ni siyang pinturang gitaputan yun. Mga kiksunan, Satan is powerless. Why gahum ang yawa? Luke 8 verse 8, yielded a crop 100-fold. Nagkadaghan man hinuon mga kaigsuunan. No? Nagkadaghan, nagkabibo, nagkalipay, pariya ni Daniel, bisan pag ipakaon sa leon, way tatsa. Way tatsa. Si Moses, bisa gibutang dito sa pa, pero giluwas na save ang life ni Moses. Way tatsa. Di ba? Imo nang tanahon mga kaigsunan? The question is, how can we, sige, sumpayin ninyo, how can we make our hearts sumpay? How can we make our hearts go to be healthy? Kung saan man nato itong kasing-kasing para mahimong healthy, ni ang mga kaigsunan. Feeding the soil, kung saan ipakaon ni mo diya sa imong kasing-kasing. Pray for a clean heart. Iampo yun na ni mo. Ginoo, tagay kong maayong kasing-kasing. Tagay kong kasing-kasing nga di piki. Tagay kong kinabuhi nga dili piki. Ipangayoon yun na ni mo. Ginoo, imog yun na siyang commitment sa Ginoo mga kaigsunan. Dili lang na muingong ka nga, ingon anay, plaster-plaster, panimog ko na, unya pag-uman nimog plaster, ingon anay ginawa, unya pag-abot sa panahon, no ay mga pleasures, mga riches, mga cares, mga problema, mga worries kinabuhi, ay sa Ginoo, dali lang, kuhaan sa nato ni gituok. Already, ayaw ka magkuhan, relax. Ang importante, namoy mong una ubad, ang importante, makasimba ko, napay nagsulti na ko, pastor, wala naman problema, nagmusimba kag dili, ang importante, kaila ka sa Ginoo na kay relasyon, sa may nagsulti ni mo Rocky. Kasing-kasing nga batuon, wag yun ang ugat, nga naman, dili man sa ingon nga di ka ganan mo simba, damayon, mamayong ubad, damayon ng Ginoo. Ano mayang Ginoo, di ka ganan mo simba, dili ka magsigag pamasangil nga, ang Ginoo wala man siya kuan importante na kay relasyon di kay mamasangil. Napuyuban nga pastor tungod niya kay nana di na ko ganan mo simba tungod niya. Nabitaw mi sa usa ka lugar mga kigsunan, gyara na nahurot na lang hapit ang sungbok na kog. Natadtad na lang ni akong kamot og ginitar. Nagdadapod yung kog lata to. Kay kaila ra man pud mo. Ang iyang ingon, pastor anto di mamatay ng pastora pagka makalilisang. Sakita to Di gyud ko mubalik og simba. Only to find out kusog ni ka mo inom og kulapo. Pasangilan pag yun na ni mong isig katao, mo backslide lang ka? Pwede rin mo kamingon, backslide yun ko muna kung gusto, magpakamatay ko, nga way Ginoo. Ana ba, ayaw piki-piki ba? Ayaw piki-piki. Di kayo mo pagpasangilan ng imong isig katao, kay na-backslide ka tungod niya. Ay naku, kay kung ikaw nagando mong langit, besan pag napulo, 20, 100 kabuk may ngunong, pangit ka, wak kay may tingong, besan pag kinsay mo biyay-biyay ni mo, kay ang imong kasing-kasing na puno sa mga pag-ampo, naghandom ka og langit, dele og dele yung ka mo surrender. Amen? Pero ka nang gamay lang si Piat, nanarabatas borderline. Are you ready to cross? Tabok na to Keep the word of God. Muna ipakaon mo, pagbasa yung Bible, keep the word of God, mga kaigsunan. Understand the Bible. Accept in the Bible. Unsa ba? Obey what is written in the Bible. O ang ikatulong atong himon, bear fruit with patience. Isulti, isugilon. Ayaw itago. Kay kanang tao, magsige-secret-secret sa iyang kamaturan. Huwag yung kay madalas langit. Magunsa magreto sa langit. Ayaw pag sinilfish, bawal mo na. Dili makasaka sa langit. Ang selfish, mga kaigsunan. The question for us today, what is your heart made of? Nani ba mo kasing-kasing karon? Tanawa do na. Masing manggodo gina partition ni mo na ba? Mura bitaw gilote. Diri sa ka Lord ha, diri ka dapit. Diri ka dapit Lord. Sa man gipasurvey ni mo na? Gipasurvey ba ni mo na?
Nga di no, dire kadapit ha. Ang problema mo ingon ka, one-fourth lang siya ka sa akong heart. Kaya actually, healthy pa man ko, pa man ko sakit, 18 pa man ko, 19 pa man ko, 24 pa man ko, wapa ko na minyo, wapa mo delikado, di pa man ko madiskrasya kay bata pa man ko. Ang imo Lord, one-fourth lang. One-fourth, may hatag si Ginoo. Yung may gano'n, okay. Sa tibok hangin sa kalibutan, one-fourth na po di mo. Sa ako man po ginhawa ron. Sa ako man ani mo. Ba? Nanay mo kasing-kasing, itom, gahi, racket, tourney, unsa pa? Wayside bang imong kasing-kasing mga kaigsunan? Pag-ampo si Ginoo to clean it. Pahinluin na sa Dios mga kaigsunan. Pag-cleansing diha. Pinagis pag-ampo, pagbasag Bible, pagdawat niya na. Pagsangyaw sa mayong balita, kay kung tapulan kay kam, sige na kaglingkod-lingkod, kanang imong pagsimba, dele na makaluwas ni mong makaigsunan. Mulingkod lang ka, ulis, balay, tulog. Mura kag Stephen Curry, inig tira, sleeping, naka-sleeping pills. Pero matingala ka, inig ting trabaho, di ka ganahan matulog, kay masige kag trabaho niya, itig simba, ganahan inong ka matulog, naunsa naman ka. Ayaw, what is your heart made of? Mga kaigsunan. Let God clean your heart. Paghimo og detoxification sa imong kasing-kasing. Whatever the condition of your heart today, God is willing and able to plant His seeds of life within it. Bisag unsa pa man na. Kung imo lang willing, idawat nimo si Kristo sa imong kinabuhi mga kaigsunan, sultian ta ka, andam na niyang ablihan. He will put you another seed of truth. Kung imong ampingan ang iyang ihatag nga liso. Timani niya, good soil will result to good harvest. Good heart will result to perfect reformation. Gusto kang mabago? Make your heart clean. Give your heart to the Lord today. Ihatag ang imong kasing-kasing sa atong Ginoo. Give your heart to the Lord Jesus Christ. Kaya ang atong Ginoo makaigsunan until today, He is reaching His Son. Tama ang gingon ni Isaiah. Unsay gingon ni Isaiah, ang atong Ginoong gilagaran dili bungol, ang atong Ginoong gilagaran dili pungkol. He is reaching His hand to everyone. Iya nang giana ang iyang mga kamot. Kay gusto sa Ginoo nga ikaw nga usa ka nga alagad ug nagandom og langit. We are ready to cross with Him. We are ready to cross with Him. Mga igsoon, yaning manindot nga kagabion, ang atong Ginoo sa langit, nag-andam kanimog luna. Ang atong Ginoo sa langit, nag-andam og usa ka liso nga espesyal nga iyang itanom kanimo. Ug ganahan kag kabag-uhan, dawata kining lisos kabag-uhan nga mao ang pulong sa Dios. Duol kang Kristo makigsunan, undangin na tanan. Guniti ang iyang kamot. Adto sa Ginoo. Duol sa Ginoo, both of you will cross this world going back to that heavenly kingdom. Kung inanang imong paghandom, o pagampo, o paghangyo sa Dios, giinbitar na usab kamo sa pagampo, magampo ta. Amahan namong balaan, salamat. Nasayod yung ka sa among sulod sa kasing-kasing karon ug unsa nga kasing-kasing nga naka namo. Apa nagaampo kami o Dios, nga ang imong gahom, pulong ug ang imong grasya, mamahimong madaugon sa matag usa kanamo aron sa diin o Dios kining among mga kasing-kasing nga questionably na ay Dios nga maoy mo pandong ug kami mahimong madaugon. Amo nga itugyan ang tayan tanan diha kanimo lamang o Dios sa pangalan ni Jesus among personal nga manluluwas. Amen and amen. Hangtod sa sunod gayon kita magkita magkaigsunan dinhi lamang sa ato nga programa. Mayong gabi and God bless us all.